Maayong buntag mga Bisaya na kung higalang nga maanyag og beautiful kaayo. Og magandang umaga sa mga Tagalog nga magandang marilag. So, this is not a weather forecast, this is a beauty forecast ni Wenlyn. So, magtudlo ko karon very effective ang akong green juice detox. Sa buntag, moinom jud ko og duha ka baso nga tubig before ko mukaon og mukapi. Kay ang atong body need of water. Mura bag sakyanan kinahanglan og gasolina para sa siya dagan. So, ang atong body needs water. I-full tank gyud nato ha, 2 glass gyud parang nindot kaayo ang atong skin. Excited to our installment, the first installment video na atong buhaton karon kay gitawag na kog installment video kay daghan kay benepisyo niya human taas kay oras basi masuya mo sa akong video kay taas na kayo ninyo lantawon. Pero una ko mukaon sa buntag ug moinom og kape, moinom jud ko og 2 glasses of water. So karon permita mag good vibes ha, parang iwas wrinkles. Ang topic karon itudlo nako ang akong green juice. Green juice ni Kikay Wenlyn nga makita ra gyud sa palingki. Di ba nakahinumdum mo na malingki ko kay dito ra makita ang akong mga beauty secret. So, akong i-share sa inyo ang akong beauty secret para mga gwapa ta mga nanay, dili ta losyang, dili pud ta need pa mag-adto og to enroll gym. Kay dali ra gyud kaayo buhaton ang green juice ni Kikay Wenlyn. Ang health benefits akong i-discuss next time. Pero dili ninyo ni mahurot, di ba di nato mahurot, pwede na to i-store sa fridge. Karon isa ang ugma na pod, so magiging 2 days. And then, pwede kang magbutang sa container nga with sealed. Pero ayun na pagpalit og mga unsa nga container kanang iba na ay sa mga mayonnaise, sa mga glass, pwede na nimo hugasan. Akong kuhaon ha. Kani siya, pwede nimo hugasan, trapuhan, ikulog, diha nimo i-store butang sa fridge para tipid kaayo ta dili na ta magpalit-palit pa og unsa. Ang isa karon nato imnon nya para ugma na pud ang isa ka glass para makuha gyud nato ang optimum nutrients. Okay? So these are my ingredients. This is the apple. This is the lemon. This is the cilantro, the coriander. This is the spinach, and this is the cucumber, the pipino, and mauni siya ang akong orange juice nga akong gipiga. Gi-extract na ko, gihimo na kog juice. Mauni siya resulta. Unya, mauni akong 200 ml nga juice. Mao ni ani ni siya color ha kay mix ni siya nga akong juice na grapes, na strawberry og na orange. Nasa inyo kung gusto pwede mo pineapple, lami pod pero kani man siya ang akong gipili. Pwede any juice nga inyong ikon. So mauna siya akong mga ingredients. So naan na siya sa blender. Ako na siyang gihalo tanan. Kay ready na nako siya i-blend. So human ako blend ara siya. Ready na nako akong i-pour sa baso nako. So ako na siyang gibuho sa una ni siya. Yummy. So that's it. So you can see it. Then mauni ang sobra para nako ugma. Ibutang nako sa container. So, daghan gid siya makuan. Oh, it's healthy pag gid kaayo. So, look at that. So, do it at home.
Para kita tanan mga gwapa. Din akong takluban. Nakasealed na siya. Then ready na ko ibutang na sa fridge siya ha. Para ugma na pud ni siya. Happy kaayo. Kaya na pud tay imnon ugma para healthy ang life. So maulang na siya. Please comment down below or send me messages if you have questions, okay? And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And please do my green juice parang kitang tanan. Guwapa! Diba? Mga guwapa ang mga nana. Okay, mga mamshes, mga friends, mga guwapa, kayo na akong amiga. Thank you for watching. Till next time again, abangan na po ang pang-beauty na to.